Mayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan. Adlaw no usab nga Huwebes. Pizza 16 sa bulan sa Marso sa tuig 2023. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Lucas, kapitulo 11 bersikulo 14 ngadto sa 23. Usa ka panahon niya gipapahawa na Jesus ang yawa nga amang. Og sa nakagula na ang yawa, nakasulti ang taong amang og nahibulong ang mga tao. Apan pipila kanila mingon, si Beelzebul nga pangulo sa mga yawa, mo'y naghatag kaniya gahom sa pagpahawa kanila. Deuban nga buot mo bitik kaniya, mo nga mihangyo sila kaniya sa paghimog usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo na si Jesus sa ilang muna huna umingon siya kanila. Bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug mag-unay pag-away, dili mo lungtad ug dugay. Og ang banay nga magbahin-bahin, maungkag. Busa kon diha usab sa gingharian ni Satanas, may mga pundok nga nag-unay og away. Unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nagingon kamo nga hingilin ako sa mga yawa tungod kay gihatagan ako ni Beelzebul o gahom paghimo ni ini. Kung giingon nako niini pagpanghingilin ang mga yawa, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayud kamo. Ang tinuod mao nga nagpahingilin ako sa mga yawa pinaagi sa gahom sa Dios ug nagpamatuod kini nga miabot na ang paghari sa Dios diha kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan ug sangkap sa tanang hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Apan, kung may mas kusgan pa nga musulong o mubuntog sa maong tao, ang labing kusgan mo ilog sa tanang hinagiban nga gisaligan niya itong tawhana ug bahin-bahinon sa mas kusgan ang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako. Ug ang dili mutabang kanako sa pagtigom, magpatibulaad. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.